ka sa among kuan, payag. Payag niyo? Manan ka na yan. Mo na mong payag sa una. Kag. Sige. Dili ta. Tama yun, kay Globe. Saran ba si ni? Dito. Dili tao. Dito mo sa kani. Dito sa among kuan, kubo. Eh jangan mahulog ka na. Riko kay. Sige, ikaw gitara to. Hindi kantaon bahay ko bo. Bego silig na ko. Ayaw mo, isbog dito. Kay sila lingkod mo ba? Hindi, i-brace. Ay, dali lang. Dali lang. Wala na ta. Dugay na jud kay ning payagan niya. Mo ning gusto na ko nga laagon dire ron. Kapuha ganyan ko ano. Since bakasyon ron atong trabaho kanina lang yun. Sige, tay lang yung lingaw. Bahay. Pamatay lang yung lingaw. One. Ididikit na to ani nga sa man bahay kubo. Pwede sa nindot na. Nindot siya nga kuan. Kanta. Bahay kubo. Mong ginig bahay kubo. Sige. Sige, Bahay kata kubo. na bahay kubo. Eh, larga ta. Duyo gijo. Okay. Sige. Yeah. Bahay kubo. Kahit munti Naman doon ay sari-sari singkama sa talong sigarilyas at mani sitaw, bataw, patani doon patula ubos kalabasa at saka mayroon pang labanos, mustasa, kamatis, sibuyas, bawang at luya. Sa paligid ay puno ng saya. Mura niyang dili nakita kabalo no, lahi lagi ning sa una mga kanta kay atong murag ato nang baligtan. Line pa yato kabalo ma tong leron sinta. Kabalo kayo. Kana ba? Kana kay kan lang kanta pa nato na sa unang gagmay pa ta. Nindot jo kanang gitaris adya nga murag plucking lang sa bahya. Taod-taod mo sunod na ta. Nindot na kanang jolly ba? Jolly ba? Jolly jo. Kanang jolly ba? Dada jo be. Di, sudli unahi jo. Sige daw. Sige, i-times 3 sa itong balik-balik before tapos sa doon. Sige. Plucking kayo sa niya, man largo na ta. Ijali ha, ijali. Leron sinta, buko ng papaya, dalay buslot, sisilang ang mga. Pagdating sa dulon, nabali ang sanga, tapos na palaran, muhanap ng iba. Leron sinta, buko ng papaya, dalay buslot, sisilang ang mga. Tapos na palaran, lumalag ng iba. Hey! Di ba naman to, kumapit ka nining, nakakamahulog. Kana lang ha. Sige. Kumapit ka Kanineng makakamahulog. Hey! Kasi sunod na. Sino Ay, yan? nakalimot na yun. Kalimot na gyud ta kay gagmay pa kay tato elementary niyo unsa na taron. Kuha na ba? College ni ta high school. So, wait, Mang grade 1 na mo. Ikanta na mo to katong grade 1. Kuhan, katong ulo ug liog, God. Ge. Una, Bisaya pa na. Ulo ug liog, abang ugawa. Ulo.
Ready? Okay, intro. Sige na. Ready, go. Ulog liog gamagaw-gawag tulog tiit Pililugtod habang kumagat Tiyog ulog iyaman sa Diyos English. One more, usap, balik Ulog liog gamagaw-gawag tulog tiit Tilog-tilog habang kumagat Liyog ulo iyaman sa Diyos English. My toes, my shoulder, my So in English na ng my head, My neck, my shoulder, my toes. Napagawak. May hawak, may diferensya ron ng Ay hawak. pa na lang, laan ko na lang tak. My toes, my knees, my shoulder. Sige ha, siya. Bala na mo. Hindi. My Toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head. Saya sabi, murang di man na mo. Tama dahil katong, saan ito? Sampung mga daliri. Oh, Mga kana. daliri. Sampung mga daliri. First ko na sa una. Ako'y nakabalo. Sige. Sampung Sa- mga daliri. Muntur sa kwa. Sige na, ikaw na nga, ikaw lang sa nauna. Hindi na ako nakalimot ako. Ganun ba ka first kagay. Ready? Idali ka. Hey! Sampung mga daliri. Kamay at paa, Dalawang tenga, dalawang mata. ilong na maganda. Oo naman ha? Sige. Sige, sabi, sampung mga daliri. Kamay at paa. Ano, umana na, dito na tawag, pen. Sarapin, di kutsilyo, di armasen. Awawaw, di karabaw, di batuti. Sige. Walang sunod ha? Sige, manang sunod, sige. Sige. Di, sampung mga daliri maka. Sige. Sunod na to. Hindi sarapin. Mga daliri, kamay at paa. Dalawang tenga, dalawang mata. Ilong na maganda. Hey! Dapat malinis na ang Ngipin masarap kumain. bilang maliit, Bilang maliit. huwag kang Kumain. Hey! Sunod. Boom! Pin, Sarap, hindi ko tilyo di armas. Sige mo na.